remedyo, hanap naman kining akong pananaw. Apan kon mag-compute na ako sa masyaw, ambot nga no ang numero pagkatinaw. Ang kapobre mo sakit yun na to kanunay, kinabuhi kun way lingaw pulo sa kalaay. Tambal sa mga dughan aron malibay, basin pagswertihon pusta sa hay alay. Matud pa it is unfair, kay di kotse ang financer. O niya sabdi motor ang mga coordinator, na morsyento ang mga aser. Sigig posta ang mga tayador, sigig maintain target rumble. Bisag wa na intaw purol, usahay ang naong nako maminghoy. Hitsura kung tan-aon makalolooy, manakla maglingo-lingo murag gikapoy. Kay ang gipostahan kong numero posoy. Matud pa it is unfair, kay di kotse ang financer. O niya sabdi motor ang mga coordinator, na morsyento ang mga aser. Sigig posta ang mga tayador, sigig maintain target rumble. Bisag wa na intaw purol, gusto na yun unta akong muundang. Kay lawas ko na putos na intaw sa utang, di mahimo kalipay na ko ining naandan. Murag kanser nga wa nagyoy kaayuhan.